Ilha ang karaang pulong. Ang pulong sa kinabuhi nga atong makatunan og mahibaw-an karong adlaw, ang pulong nga nahinanok. Nindot na nga pulong. Young people, gamitan na ninyo mga batan-on. Mga tiguang kaniadto, moingon man sila nga nahinanok ko pag-ayo sa kong pagatuog gabi. Kay why saba. Nahinanok is, og i-translate na sa Tagalog is sound sleep. Tagalog, English, sound sleep. Unya sa Tagalog, nginganlan ka mahimbing ang tulog. No, mahimbing. Ano sa English is sound sleep. Sa Bisaya pa, nahinanok. Usa ka na ka terminolohiya nga naghulagway sa usa ka tawo nga way balda sa iyang katulugon. Kana bang paghigda nimo, pagpiyong nimo sa imong mga mata, wa ka madisturbo hangtod sa sayong kabuntagon. Ang imong pagkatuog kanang you are totally out of this world. Nga wa ka magsalimuang, wa ka magdamgog maot, wa ka magmata-mata kay sige kag pangihi, way gasaba-saba nga nakapakurat nimo nahinanok. Mao na sa Bible naa po na nga term nahinanok. Di ba na ma-expression sa Biblia nga sleeping under God's wings. Sleeping under God's wings. Kana bang sa spiritual na tong kinabuhi, ang pagkahinanok, ang pagkatuog is kung peaceful ang imong konsensya. Kung wa ka tulisuka sa imong tanlag, kung wa kay mga gipanghunahuna nga dautan, wa kay mga kaligot-got, wa tay mga dautang pagbati, makatuog ta nga mahinanok. Kaya mga tao nga dili malinawon sa kinabuhi, di na katuog nga mahinanok. Magmata-mata na, mag-alindasay. Di na makatuog nga maghayan. So, kumusta man atong pagkatuog? Mahinanok ba ta? Kung saan man ato nga makatuog tang mahinanok, kalimti ang mga butang nga nakabadisturbo sa atong kinabuhi anang mong gabiha. Kalimti ang mga tao nga nakapasakit nimo anang gabiha usa. Kalimti sa na imong utang. Kalimti sa na imong mga anak nga kapabadlong nimo nang adlaw. O dihang dapita ka makatuog nga mahinanok. Pagkatuog nga way disturbo, way balda, way samo. Mahinanok ta sa atong katulogon. Kaya ang Dios ug ang mga anghel magbantay nato. Ilha ang karaang pulong.